Kanhi sakop sa Minglanilla Police Station o kabanay nini na angon sa tamong pagpamusil sa Barangay Kalahuan, Minglanilla, pasado alas 10 kaganang buntag. Adunay live update si Luan Mirondina. May Bob, nakabsan gayud sa kinabuhi si PO2 Lord Romith Cañada kanhi sakop sa Minglanilla Police Station. Human kini gipusil sa wa mailhing mga suspitsado pasado alas 10 kaganihang buntag. Ang 38 anyos nga pulis, gikatahong nagpaayo sa iyang auto sa usa ka auto shop sa Barangay Kalahuan uban sa iyang bayaw nga si Kenny Chavez, 36 anyos. Matod ni Riel Plarisan, tag-iya sa auto shop nga samtang nagpalugar sila ni PO2 Cañada sa auto ni ini nga ipaayo. Naagi pa ang patrol car sa Minglanilla Police ug naglamanuhay pa sila sa mga kanhi kauban ni ini makadyot. 15 minutos human nakabiya ang patrol car sa pulis, miagi ang usa ka itom nga auto ug dayong pusil ngadto kang PO2 Cañada. Matud sa mga nakasaksi, dinhi ang biktima nagbarog tapad sa iyang sakyanan dihang una kining gipusil sa wa mailhing mga suspitsado. Misuway pa kini siya pagdagan paingon sa motorsiklo, diin magbarog usab ang iyahang bayaw. Niadtong higayuna gitiwasan siya sa mga suspitsado ug dinhi na siya mahagba. Hinungdan nga ko inyo makita kanang maong sakyanan natusak-tusak na sa mga bala. Ako kuha na ni plastar niya sila gaduot-duot diri. Mo totoo nga hitabo to diha nga kaminduha gatapad rami. Oh, dire kaminduha gatapad rami. Nahiagom og samad pinusilan sa nagkadiyang bahin sa lawas ang biktima hinungdan sa iyang kamatayon. Samtang ang iyang bayaw nga si Ken natapsingan sa wang bahin sa iyang kilay ug wang bukton. Mato ni Police Chief Inspector Vernino Nosorale, hepe sa Minglanilla Police Station, nga nadistino niya tung 2016 si PO2 Lord Romith Cañada sa Traffic Alert Team sa Minglanilla Police. But sometime in 2017, particularly August 1 to 31, na-suspended siya because of neglect of duty. Ako pang ginaklaro kung unsa na specific case ug unsa pud na unit ang ni file of case. And then starting September 1, 2017, wala na siya diri sa Minglanilla. He was reassigned to Police Regional Office headquarters. Dili pa hinuon makahatag og tatang tubag ang hepe sa Minglanilla Police sa mga nanggawas nga taho nga nalakip sa narco list ang nakalas nga pulis. So far wala ko'y information about it. It will be part of our investigation, considering na mao po na the same information nga akong na-receive, but wala ko unhan na information about it. Bob, matod sa hepe sa Minglanilla Police nga subayon pa nila ang mga establishmento sa dapit nga posibleng may CCTV ug nakakuha og footage sa panghitabo ug sa plate number sa getaway vehicle sa mga suspitsado. Ug so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, May, sa imong live report.